Company presents. Maayong adlaw mga bata. Kumusta ang inyong adlaw? Ako di ay si Teacher Jay. Ako di ay si Teacher Jenny. Ug ako di ay si Teacher Fee Marlene. Ug ako di ay si Teacher Me. Kumusta sa inyo mga bata? Kabalo ba mo? Na ang tanang butang sa atong palibot o sa atong mga makitan adron apoy panghulagway nga mga porma? Andam na ba mo na pag-ila-ilahon sila? Tara! Karon, atong pag-isgutan unsa ang mga pugma nga pungway o shape sa Ingles. Una ana, ato usang isgutan kung unsa ang pungway. Ang pungway o sa Ingles, adjective, mao kini ang mga pulong nga naghulagway sa mga pungan o pulingan. Gipaila niini ang gidaghanon, gidakon, porma, kolor o klase sa pungan o pulingan. Mao kini karon ang mga dagway sa mga porma na atong panghisgutan karon. Ang unang porma, mao kini ang initlog. O sa Ingles, mao kini ang oval. Nga nagporma o pinahigda nga hulagway. Ang ikaduha nga porma kani ang kwadrado. Sa Ingles, mao kini ang square. Nga naay upat ka linya sa isig ka kilid. Ang ikatulo nga porma mao kini ang rektangulo. Sa Ingles, mao kini ang rectangle nga adunay upat pod ka linya sa isig ka kilid. Pero ang rektangulo kay pinataas ang porma kumpara sa kwadrado. Ang ikaupat nga porma mao kini ang kasing-kasing. Sa Ingles, mao kini ang heart nga nagporma og gihilagway nga adunay duha ka bilog nga kurba nga nagkita sa usa ka punto sa ibabaw. Ang ikalima nga porma mao kini ang triangulo. Sa Ingles, triangle. Nga adunay tulo ka linya sa isig ka kilid nga pinabarog ang porma. Ang ikaunom nga porma mao kini ang lingin. Sa Ingles, circle. Ang lingin ug ang initlog pareha og kurba pero ang lingin na ay perpekto nga kurba kumpara sa initlog. Ang ikapito nga porma mao kini ang binituon. Sa Ingles, star. Nga adunay lima ka tumoy nga nagporma og usa puntado nga porma. Ang ikawalo nga porma mao kini ang diamante. Sa Ingles, diamond. Ang diamante gihulagway nga usa ka puntado nga porma nga adunay upat ka kilid nga nagporma og usa ka kwadrado. Ang ikasiyam nga porma mao kini ang pentagono o sa Ingles, pentagon. Na naay lima ka suok sa isig ka kilid. Ang ikanapulo nga porma mao kini ang pulikab. Sa Ingles, trapezoid. Usa kini siya ka porma nga adunay upat ka kilid diin duha ka kilid parehas ang gitas-on. Ang ika-11 nga porma mao kini ang bantiwa o sa Ingles, parallelogram. Ang parallelogram adunay porma nga sama sa usa ka pinahigda nga rektangulo. Ang ika-12 nga porma nga hulagway mao kini ang tunga nga lingin. Sa Ingles kay semicircle nga naay kurbadong linya. Nasabtan na ba ang 12 ka porma bahin sa atong gipanghisgutan karon? Unsa jud to? Ang 12 ka porma na atong nahisgutan? Tara, ato ipangsulti kini.
Una, mao kini ang lingin, kasing-kasing, bantiwa, triangulo, bituon, pentagono, diamante, initlog, hulikab, kwadrado, rektangulo, og tunga nga lingin. Maura na, pupunta na amoy bagong nakatunan sa atong gipangisgutan ron adlaw. Ug daghang salamat